The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 9:27, I discipline my body and bring it into subjection, lest when I have preached to others, I myself should become disqualified. Acts 5:29, but Peter and the other apostles answered and said, we ought to obey God rather than men. 2 Corinthians 10:5, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Proverbs 25:28, whoever has no rule over his own spirit is like a city broken down without walls. In 2 Corinthians 21, he made him, the Lord Jesus Christ, who knew no sin on our behalf, as our substitute, that we might become the righteousness of God in him. 1 Peter 2:24, he himself bore our sins in his own body on the cross. Philippians 2:8, he humbled himself by becoming obedient unto death, even death on the cross. Before we start our Bible study today, we need to examine ourselves if we still have some sins in our soul. This will become barriers every day before we start our Bible study. We have to use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. After you do that, then you are ready to pursue our responsibility to grow up in the Word of God by studying His Word. O galang kanimo sab nga dili pa magtotoo, you are still an unbeliever. What you're facing is not confession of sins, but it is faith on the Lord Jesus Christ. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. So, for the next few moments, ato kining igahin alang sa pagampo sa hilom. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa kinabuhi nga imo pangilugwayan hangtod ni higayon na kinitimailhan nga imong plano sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi nagapadayon pa. O niining higayon na salamat niining among pagpakigambitayan usab kanimog sa imong mga pulong. Ubani kami pinagis paggahom kanamo sa Espiritu Santo, pagtudlo kanamo siyang kamaturan, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum hangtod makabot na namo ang spiritual maturity. Salamat sa among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo.
Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers and fellow believers. Welcome once again. Giabi-abi na sa kamo dini nga atong lain sa mga adlaw nga padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga mao kini ang atong tahas adlaw-adlaw agi kinig pangandam sa atong kaugalingon sa dili pa kita mubiya ning kalibutana pinaagi ba sa physical death or the rapture, whichever comes first. So mao na ang kita nag-andam sa atong kaugalingon pag sangkap sa atong kalag sa atong mabaon igbiya nato ning kalibutana. Kay maura may atong mabaon, wa may mga butang atong mada. Inigbiya nato ning kalibutana ang ato rang mabaon maong pulong sa Dios nga nahimo ng kabahin sa atong kalag. Okay? So nining adlaw padayon kita sa atong tun-anan nga giuluhan nato og the mark of a true believer in Christ. Okay, mga ilhanan sa matuod gayud nga magtutuo ni Ginoong Hesukristo. Now, niya man kita nagadupot nining mga punto bahin sa the real keys of success in life. Ato namang hisgutan from number 1 ngadto na sa number 14. Okay? Dini kita mohunong sa last time we were studying on this regarding this topic. Actually, this is a subtopic to the main topic, which is the mark of a true believer in Christ. So padayon na kita karon niya man kita sa number 15. Okay? Kaya human naman itong gisgutan ng Operation VOG. Viewpoint Will of God, Operational Will of God, and Geographical Will of God. Ayaw na nagkalimti. Okay. Number 15, nga lain na usab kining Yahweh alang sa malampuson nga pagkinabuhi. Now, this is with regard to the Christian life. Okay? The Christian life, or the other name, is the spiritual life of a believer. O gato namang naibawan, we have already defined in so many instances the definition of the Christian way of life. It is a supernatural way of life. O tungod kay supernatural way of life man, it demands a supernatural way of execution. Kay dili man nato matuman ang Christian way of life sa tinawhanon nga paagi. Dili magsilbi. Kay di man magkabot ang atong standard ngadto sa standard sa Dios nga perfect. So ato ginasabton nga dili mahimong tumano nato ang Christian way of life o paagi sa kinabuhing Kristohanon sa mga tinawhanon nga paagi. Dili. Kinahanglan gyud mo sunod kita sa protocol nga plano sa Dios. And we have been touching on this particular matter every now and then aron dili na gyud kini makalimtan nato sa atong panumduman. Okay? So, number 15, therefore, nagaingon kini, always be guided by the doctrine of volitional responsibility. Okay. Kinahanglan nga kita magiyahan makanang that is the Visayan translation sa kanang to be guided, di ba? Agakon, kanang giyahan. So kini ramay atong hinumduman nga
mga binisaya nga synonym niining to be guided. So hinaot nga ikaw magiyahan sa kanunay sa doktrina sa itawag lagi in English og volitional responsibility. Pasabot. Niining volitional responsibility. Volitional gikan sa pulong volition, kabubuton, ang atong free will. You see? So pinagis paggamit nato na ng free will, mohimo ta og desisyon, then kita ra ang manubag niya ng atong gihimong desisyon. Dili katong ubang tao. You see, dili gani atong mga hinigugmas kinabuhi. Once lilabot, kay kanang paghimo nimo maong desisyon, ikaw may mohimo. You see? Bisan og moingon ka nga na-influence ka sa ubang tao, ang ila influence ra. Dili sila ang mohimog desisyon. Ikaw man. Kita nimo? So mao na nga kita mismo ang manubag sa atong gihimong mga desisyon sa kinabuhi. Basta? So mao na. Batasan na nga ikaw magiyahan kanunay niining maong doktrina. Kay doktrina man kini. Ug maghisgot ang doktrina pagtulunan. You see? Pagtulunan. This is the doctrine of volitional volitional responsibility. So mao na nga ato kini singit kini maong which has something to do with this, related to this subject. Kini giingon og Operation ARA. Okay? Memory aid na po ning atong singit niini. Ang sabot sa Operation ARA nga kita mismo ang manubag sa atong gihimong desisyon. So, kita mismo, we are the only one kanang answerable, responsible, and accountable. So, ayon nagkalimti. We are the only ones who are answerable, responsible, and accountable. Kita ra gyud ang manubag sa atong gihimong desisyon sa kinabuhi. Labi na sa bahin sa kinabuhi sa Kristohanon. You see? So, mao na nga, mao ni ikala 15. This is the 15th point bahin ining the real keys of success in life. Okay? So, mao na ika-15. Adto ta si ka-16. I think that's self-explanatory katong ika-15. Ngadto ta karon sa sunod, which is the 16th real key of success in life, be constantly guided by the essence of God. Yes. Padayon gyud. Pagkanunay gayud nga giyahan ni ining doktrina. Doktrina gyapon ni. Doktrina bahin sa mga kinaiya sa Dios. The essence of God. Og agi usab sa paglabas sa tong panungduman nga ang atong gitun-an nga napulo ka naguna nga mga kinaiya sa Dios. Ang naguna gyud niini ang iyang pagkalabaw nga makagagahom, sovereignty. Okay? Ang iyang kabubuton labaw sa atong kabubuton. Natural. He is above everything and everybody. Kaya ang Diyos, why sama? Wala gyud pariha niya. Hingpit ang Diyos. So mo na nga siya lamang ang nagakupot ni ining maong katungdanan o iyang pagkasiya na siya ang labaw nga magkagahom, ang iyang kabubuton hingpit. Sunod nga siya hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga hostisya, hingpit nga pagkiangayon. He is perfectly fair and just. Anya, sunod, he is perfect love. Anya, siya kinabuhing dayon, hingpit
po na. Ang kining mga kinaiya sa Dios puro hingpit. Sunod ang iyang pagka-omnipotente, ang iyang pagka-makagahom, way makalupig sa iyang gahom, kay siya man ang tanan ang magbubuot sa tanan, labaw nga makagahom. Sunod ang iyang pagkasayod sa tanan, way butang nining universo nga wa niya maibawi, naibawan sa Dios ang tanan. Bisan gani ang imong pagkatao, nahibawan niya. Ang imong mga sulirans kinabuhi, nahibawan niya. Sa kaniyang tungwapang tanan, nahibawan na niya. Yan, nahibawan po niya unsay imong mga gikinahanglan. You see? Tanan. He is omniscience. Naging omni, tanan. Science, from the word scientia, knowledge, all-knowing ang Diyos. Unsa pa'y sunod? Ana siya tanang dapit. He is omnipresent. He is kanang tuwa sa way suok nining universo. Okay? Way suok nga wa diha ang Dios. Tuwa siya tanan nga dapit. He is omniscient. Omnipresent. Sunod, dili na siya mausab. He is the same yesterday, today, and forever. Mora siya gyapon. Mao na gisulti gani sa pulong sa Dios nga, I am the Lord God, I change not. Klaro kayo kana sa iyang pulong. Mani kasiyam, ika na po nga kinay sa Dios unsa nga siya ang kamaturan. Siya ra ang kamaturan, wala nilain. So mo kini ang mga amo ni doktrina sa kinaiya, mga kinaiya sa Dios, essence of God. So mo nang ika-16 na to nga real key of success in life is that you be constantly guided by this essence of God doctrine. Okay? Now, atong isingit na sa ning usa ka butang atong gikinahanglang hinumduman, although these are basic things na nga ingon nga mga magtotoo na atay unsa tumong sa atong pagkinabuhing espirituanon, which is spiritual maturity. Now, mo na nga kita gitambagan sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios kini nga atong ipangtun-an God. Dili man lang ni kay pulong sa Dios, kini nagalakip kini, of course, nagalangkob sa kabubuton sa Dios, sa tugon sa Dios, pahimangno sa Dios, kanang plano sa Dios, apil na niya na ang gugma sa Dios, unsa pa, ang iyang kabubuton, you see, mao na nga iyang kabuton nga kita human ta maluwas, human ta mo dawat sa kaluwasan, human ta mo tuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Sundo nato ang iyang mando nga kita patubuon diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo. Segundo Pedro 3:18. I hope na silsil na yun na nimong bersikuluhaw. Di lang kay nasago kundi na min tuhop na yun na, min dukot na yun. Diha sa imong kinahiladman nga kalag nga mao na yun ay it becomes a part na yun sa imong essence. Kaya mao man niyang tuyo sa Dios nga ang iyang pulong niya na mahimo ng kabahin sa atong kalag. Mao na ang iyang tugon, iyang mando, iyang kabubuton mo nga mo tubo ta pinagi sa kini atong gibuhat. You see, ato nasud ning hatagang empasiya nga unsa ka mayong danon ning atong gibuhat adlaw pagtuon sa pulong sa Dios, kamatuoran sa Dios, kabubuton sa Dios, tugon sa Dios, pahimangno sa Dios, unsa pa, plano sa Dios. Kini unsa man gyud ang atong silsil gyud sa atong kalag nga
kabubuton sa Dios nga kita magpositibo ngadto sa iyang kamatuoran. Positibo in the sense nga our attitude should always be positive towards His Word nga kita mohatag og pasiuna, make it as our priority in life. Unsay pulong ni Ginoong Kristo, if you love me, keep my word. Na mo ni, we have to keep His word by persistently and consistently studying His word on a daily basis. So, kita magpositibo. Now, sa diha nga, kay nganong gipahimong noan ta sa Dios nga kinahanglan kita magpositibo. Tungod kay sa diha nga magnegatibo ta, mutipas ta sa hustong dalan. Kay ang pagtipas mo ning pagka-negative. Our attitude becomes negative, then sa diha nga kita magnegatibo na ta ngadto sa pulong sa Dios, and therefore would say ka na tay panahon mao kadtong imong mga kanang imong excuses, you see, pamalibad, na kay panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Well, you will eventually be disoriented to the reality of life. Madisoriented na gyud ka sa katinuoran sa kinabuhi, and will easily be deceivable by false things and false teachings in life. Dali na gyud kang lingla. You see, mao na nga kay wa man kamo padayon sa pagkapositibo. But as doctrine has been telling sa mga believers, kita, and I will tell you again that sa diha nga ang usa ka magtotoo mawad-an siya sa iyang interes sa pagtuon sa pulong sa Dios, then he begins to live a life of misery, a life, confused life, a life of discipline from God. In short, he starts to live a world of unreality. Sabta gina. So, murag mo hanap na gyud ang imong tanaw sa kinabuhi. Now, so if a believer says, sorry, I have no time for doctrine, so God in turn will say to him, I'm sorry po, I cannot give you my blessings, but discipline ra. Mauragi akong ikahatag nimo. So, kanunay na to ning balik-balik yun yung prinsipyo. It is a matter of choice. Naarag yun sa imong pagpili. Imo na ng kanang tinuyuan sa imong buot, mong nigingon sa mga katigwangang mga kaniadto, of course. Mga katigwangan, mga kaniadto man. So mo na ilang sagad isulti, tinuyuan sa imong buot. It's a matter of choice lagi. Nara sa imong pagpili. Mahimo god. Kung magnegatibo ka, pan mo lagi na danghatan nimo kung magnegatibo ka. So mo na nga usa kining punto din sa ika-15 na tong real key of success in life. Mo na nga we have to maintain kining pagka positibo aron kita magiyahan. Di naman ta magiyahan kung magnegatibo ta. Kita nimo, magiyahan kita sa pulong sa Dios. Of course, ang mugiyag yun nato mong bala ang Espiritu Santo, God the Holy Spirit, which is His function, mo na iyang papel, ingon nga sakop sa balang Trinidad. So mo na nga a believer nga mo himong mga daghang baliba, daghang excuses lagi, he becomes his own worst enemy.
Gawas pa niya na, he would not be able to reach capacity for life. Dili na yun. And cannot find his niche in life. Di na gani niya kanang makaplagan ang iyang tukma yung kanang pangitas kinabuhi. Manigingon na to og niche in life. So, therefore, he would not be able to acquire spiritual discernment in life. Dili. So, manigingon na to, he will be living in a world of unreality. You see? Now, talking about spiritual discernment, kinigod, pagkalinggat nimo, dali ka ra makalinggat, unsay husto, unsay dili, unsay tinuod, unsay mini. You see? So, ang spiritual discernment is the byproduct, kini, resulta kini, of success in the critical pathway. Now, unsa man yung pasabot? Critical pathway. Well, of course, it is classified as the critical pathway tungod kay it is indeed critical lang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Ehemplo ni ICU. Unsa may pasabot sa ICU? Intensive care unit. So, mo na nga, without Bible doctrine, sa kinabuhi sa kamagtutuo, kana siya, he is not, or he is going nowhere. You see? Mo na gingon sa kung higala nga, parehar ka truck o sakyanan nga way signboard. Of course, lahi naman ro panahon na wala may mga signboard. Well, napa mga gani. Napa makita nimo ng mga signboard sa mga buses kinta. So, usa ka magtutuong way pulong sa Dios, way kamaturan, mura na. Gitandi kini siya sa ka truck nga way signboard lagi, he's going nowhere. So mo na nga pulong sa Dios kinahanglan gyud nga mutuhop sa atong kalag. Kay kun dili kini mo tuhop sa atong kalag, mahimo ra gyapon kining academic knowledge, wa gyapon kapuslanan sa atong espirituhan ng pagkinabuhi. Sabta gyud na. You see? Kinahanglan ang atong pagsunod sa ang proseso, ang protokol nga pahimutang sa Dios nga unsaon to pag kanang pahimulo sa iyang pulong. Sa kanang doktrina sa gitawag og grace apparatus for perception, kini apil na niini ang pastor teacher nga giyatagan sa Dios og gasas pagtudlo. He has been given by God the Holy Spirit the kanang spiritual gift of pastor teacher nga mo ay kanang pahimutang o pag-eksplikar o pagpadayag, pagpaklaro, pagpatinaw sa kamaturan. Siya ang giyatagan niya ng maong tahas. Usa ka ng sakop sa nalangkob ka na sa gitawag grace apparatus for perception. O niya, gawas pa niya na, there is a classroom. Kining ato karong dapit nga nahimutang kita. Well, of course, sa ta magalingkod karon o sang dapita kita nagpaminaw nining atong mensahe sa pulong sa Dios, then that is part of God's grace provision. Giyatagan tagdapit nga mo atong classroom nga dapit nga tun-an sa pulong sa Dios. Gawas pa niya na ang Espiritu Santo nga mao lamang ang magtutudlos kamaturan. Dili man ang kanang pastor teacher nga nagtudlo mo ay buot pasabot nga the main actor ingnon ta. It is God, the Holy Spirit, who is the main actor. Kung magtuon tas pulong sa Dios, siya gyud.
mao gini atong hatagan og emphasis ang kanang tahas sa Espiritu Santo. Kaya ang nagtudlo nga tao, okay, gihatagan niya ng spiritual gift of pastor teacher, he is only a mouthpiece, instrumento na siya. Gihatagan lang siya og gasa nga espirituhanon sa pagtudlo ug iya kanang gigamit alang sa paglig-on sa lawas ni Ginoong Jesucristo to edify the kanang body of Christ. Kita ang mga believers makakaton sa kamatuoran nga gitudlo. So, mao kana kinahanglan putag concentration, focus sa atong pagpunting yun sa ginatudlo. Kasi aron dili kita mabalda, dili kita kanang malinga. So mao kini ang nalangkob gini sa grace apparatus for perception. Mao na nga sa atong pagtuon pinagi sa atong nadunggan o na patalinghugan gikan sa pastor teacher kining pulong sa Dios musod sa atong kanang dunggan. Of course musod pa man as dunggan kay mao man ay ear gate. Musod diha ini kadungog na to. Musod diha sa atong hunahuna o atong masabtan, atong makatunan diha dili pa kana mamutang og kanang spiritual phenomenon dili pa, not until nga imo nagyong dawaton tuuhan kanang maong kamatuoran nga imong nadunggan. You see, so the pastor teacher teaches the truth and then it goes to the left ear gate, and then musod diha sa huna mao na giingon og gnosis. Okay? Nous. Sa Grigong pulong is nous. N-O-U-S. Nous. O niya, hangtod nga pag-abot niya ng dapita nga either mutuo ka o musalikway, mao na ang ingnon ta sa street language ingnon na nato nga mao na daog. Kasabot ka? Mao bay kanang dapit nga diin mahimo nagyong mudaog ka na sa niining puntuha nga imo namang tuuhan. So you accept it, you believe it, and human yun ka mo tuo, yan ang imong nasabtan, nakatunan nga doktrina sa pulong sa Dios, then mulihog dayon ang Espiritu Santo. That's the very time the function of God, the Holy Spirit, moves. Iyan na nakarong himuon nga tinuod, klaro, tinaw, tataw yun. Nga imo nagyong magamit sa imong kinabuhi. That's the time nga magamit na nimo kanang maong doktrina. Magamit sa imong espirituhanong pagginabuhi. Na mo na ang process of growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. There's no other way. So mo na nga itong painumdum ng nimo nga unsa ka mayroong danon niining process of studying God's Word. Dili ni dua-dua eh. This is a serious matter kay God is dead serious to His Word. Mo na nga matinuoron kita sa pagtuon niini. Okay? Pinaagi sa balaang Espiritu Santo. O mao ni ang akong gisingit lang bahin niining ika-15 na natong pagtuki. Ika-16 I mean. This is the 16th point of the real key of success in life. Be constantly guided by the essence of God. Dinhi tamuhunong
ug ato ipadayon kini ugma sa atong spiritual momentum. So padayon ayog sipyat sa pagsunod niini, ining sumpay niini. Daghan pa kayo ang atong paghisgutan bahin niining the real keys of success in life. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon nga among gipahimuslan ang imong grasya. Uban ni kami o Dios sa among paggamit nini sa mga dalang panginabuhi. Amo gayud kining kuptan, gunitan, o among gamiton sa among pagkinabuhing Kristohanon. Aron kami makakabot ngayon niya ng among ultimate goal nga mao ang spiritual maturity. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Kristo king tanan namong giampo. Amen.